Maayong adlaw sa tanan. Lain mga damgo na pod ang atong hatagan og hubad. Una, karne. Kung magdamgo ka karning hilaw, kini nagkahulugan nga dunay umaabot nga kasubaanan sa imong kabanay. Karning luto og bation kag lami sa imong pagkaon, makabaton kag kalipay sa paghigugma ug maayong pagbiyahe. Sunod, karnero. Nagkahulugan ang karnero sa kalinaw, kalipay o kauswagan. Makabaton og buotang hinigugma ang dalaga nga magdamgo sa mga karnero. Kalipay og kamalinawon ang pagpuyo sa magtiayon. Muhari ang kalinaw sa panimalay og pagsinabtanay sa mga silingan. Sunod, karo, kanang kargahanan sa minatay. Wala na karon na oso, pero sa unang panahon kanang minatay sa amuang probinsya sa bukid, iniabot sa lungsod na medyo layo pa ang kuan kaning menteryo o simbahan, karo mo isakyan. Kung magdamo kag karo, kini nagkahulugan na dunay umaabot nga kasub-anan pakya sa paghigugma. So dili maayo sa mga alitaw nga nagplano nga manguyab. So ayaw sa mga panguyab mga alitaw kung magdamgo og karo. Palabya sa ang tulo ka adlaw. Anya maalkansi sa negosyo. So ayaw jud pautang kung magdamgo ka og karo. Nya karo nga tungtunganan sa usa ka patron, magkahulugan sa kasulbaran sa imong suliran o kauswagan sa imong kahimtang. So nindot kun karo sa patron. Sunod, carrots. Magdamgo ka gani sa mga carrots, dunay maabot kanimong kaabunda sa kwarta. So nindot ang carrots. Pero ayaw lang pagsalig nga tungod kay nagdamgo ka carrots, dili na lang kamo trabaho, dili na lang kamo lihok. Wa gihapoy mahitabo kung dili ka mulihok. Mas dali nga moabot o matinuod ang imuhang hubad sa damgo kung imo pang dugangan og buhat. Sunod, hayahay kaayo ang imong panginabuhi. Kauswagan, maayong panaw or travel. Kadaugan sa paghigugma, kalinaw sa pagpuyo ug pagsabtanay sa mga silingan. Tunindot ni alas mga ulitaw nga nagplano nga manguyab. Kay naaman diri nga kadaugan kuno sa paghigugma. So nindot nga manguyab kung magdamgo kag karot. Sunod, kasag. Ang kasag nagkahulugan sa kalangan, kakulian ug dugay moabot ang imong ipaabot. Ang dalaga nga kaslunon ubhon na lang og gubakon sa pagpinaabot kun kanus-a mahinayon ang gikatakdang kaminyoon. So alang sa mga dalaga kung magdamgo gani kag kasag, ayaw sa gyud pag pamalay-a ang imong uyab kay di maayo, malangan. So palapya usa ang tulo ka adlaw. Hinausa nga lab ay sa pamalay kay bati ang akong damgo. Sunod, kasal. Kung motambong kag kasal sa imong damgo, doon na kay tambungan nga pundok ug malagmit nga dapiton ka sa kasal sa suod mong higala. Kung ikaw kaslon atubangan sa usa ka pare o ministro sa simbahan, diin imong makita ang pagbiniluay sa singsing sa kasal. Dunay moabot nga masulub-ong balita gikan sa imong kabanay. So dili maayo kung ikaw ang kaslon nga makita nimo ang pagbiniluay sa singsing. Dami na gid ikaw ang kaslon. Sunod, kasing. Kung magdamgo kag nagdula sa kasing o makakita ba sa kasing nga oto kaayong nagtuyok, hugot kaayo ang imong baruganan. Pasabot nga di ka baliktaran. Mayon ka og pula-pula gid ang imo. Bisag unsa pa kanindot ang i-offer nga puti. Pasabot mo managingon nila nga maliso pay buko sa kawayan. So nindot kung magdamo ka og kasing. Naalay bati diri kung mokaliring ang kasing kapakyasan sa imo ang imong maangkon. Sunod, kumbento.
Ang magdamgo nga nagpuyo sa kumbento magkahulugan sa malipayong pagpuyo, malinawon nga panginabuhi. Sunod, komunyon. Kung mitambong ka sa komunyon sulod sa simbahan, makabaton kag kinabuhi nga malinawon. Sunod, kumita. Kung hayag kaayo ang kumita nga motadlas sa kalangitan, imong maangkon ang kadaugan sa paghigugma. Makabaton kag dakong ganansya sa patigayon or negosyo. Sunod, kumpas. Kung magdamgo kag kumpas nga dipiktoso ug mahiwi, mahasol ang imuhang panginabuhi. So bati ang kumpas. Sunod, kongresista or congressman. Kung magdamgo kang usa ikaw ka congressman og mapildi sa piniliay, mawad-an kag mahalon nga mga butang og bili sa imong pagkatao. May damgo nga diretso kung magdamgo ka og kongresista. Sunod, kuto. Ang kuto nagkahulugan kini sa kasub-anan. Dunay kabanay nga mamatay. Hagsa ang negosyo. Panagbulag sa naghigugmaay. So, bati kayo og meaning pasabot nga kung magdamgo gani kag kuto, ang ato aragay malikaya ani or mabuhat nga aron malikay sa mga daotang meaning, magampo ra gyud. Labi na ning hagsa sa negosyo. Ayaw ipautang ang imong negosyo aron mobalik ang puhunan para ma-roll pa. Na kining panagbulag sa nahigugmaay, aw kung awa kung masuko ang imong uyab, ayaw lang pagbalos. Kay delikado man, kay bati man ang meaning sa damgo nga damgo sa kuto. So pinaagi ni ana, imong malikayan ang daotang meaning. Sunod, cross. Kung magdamgo ikaw sa cross, mawagtang ang imong mga dagkong problema or suliran. Nya kortina. Ang pagbukas sa kortina sa may bintana nagkahulugan sa kalampusan sa imong mga plano. Ang paghipo sa kortina sa may bintana nagkahulugan sa kapakyasan sa usa sa imong mga plano. So kung mag-abli gani sa bintana, nindot siya. Pero imo kang hipuson ang kortina ka manira na ka, ayaw gyud pag sugod og mga himuon nimong butang sa negosyo kay dili siya maayo. Ayaw sa pagpanguyab kay dili pod maayo. Sunod, kutsilyo. Kung magdamgo kag kutsilyo nagkahulugan nga doon na kay madawat nga regalo. Halaran sa paghigugma ang usa ka dalaga. Unya, kung gidunggab ka sa kasing-kasing, nagkahulugan nga mahigugma ka sa primero nimong kita sa usa ka tawo nga imong maangkon. Kana kung kutsilyo nga hait. Kung imong gidunggab ang kutsilyo sa kasing-kasing sa usa ka lalaki, gihigugma ka og tago sa imong kaatbang nga isig ka tawo. Halaran sa paghigugma ang usa ka dalaga nga nagdamgo sa kutsilyo nga hait. Kung ang kutsilyo habulan, naay nagpahipi nga kaaway. So kana lang usa. Daghang salamat sa mga nagsunod kanunay sa hubad sa damgo ug awom sa Ladyumor nga YouTube channel. Daghang salamat sa mga ni-subscribe, 13 ka buok. Daghang salamat sa mga ni-views, ni-comments o ni-like. Kung nakauyon mo sa content